Hey, what's up? Nakasulay na ba mo mag-utan og kapayas niya sa gulan rag kamunggay din subakan og bulad din. Ang paris na to kamuting. Maing buntag, maing udto, maing gabi mga idol, uban ni ko ninyo sa akong adventure. Mag food trip na bata. Wala ka kalugsong ba, kay wala ka kapalit og sudan niya. Wa kay laing nahon ang sudan nami kapayas diri. Presko pa kayong utan. Pakasudan man gitog magkugi tag panguha sa mga utan diri sa palibot sa atong panimalay. Aw, makakaon ra gitag presko kay ang gulay. Basta magkugi ra kag pananom dinhi sa bukid, hayahay kay mong buhay. Pure utan ra gini atong lutoon ron, walay laing sagol, wala putay manok. Kay kanang nagtugaok dili man ato ah. Basta naka diri sa bukid makakaon ra gyud ka. Lahi ra sa syudad ang kadadlaw perting gastuha. Diri sa bukid utan-utan ra bisan pag wala kay kwarta, busog ra ka. Haya. O di ba? Napatay prutas ng saging ug mangga. Nanong pa na ni Lulu ug Lula. Yung sapay atong ipaabot pwede nga ta mo tirada. Usara, lingo-lingo pa pertigir kay lamia. Sinsya na gid mga idol kay nga akong giluto pertirang simpula. Natay manok diri nga daghan-daghan na ato ning giandam para sa mga bisita. Utan-utan ra sa taron mga higala. Kay sa sunod semana manok Bisaya na pud atong tirada. Tinibuok pa. Pero ang tinuod importante mangining gulay o mga prutas sa atong panglawas. Ang uban diha nagproblema kay high blood na unya diabetes pa. Kay unya pa baka managang og naigo na ka. Unang mintras wala pa, batasan na ang pagkaon sa mga gulay o prutas. Mo na gitawag lag herbal nga utan. Sus pagkalamian. Naanad bang ko sa gamay pang utan ra pirmi kung sudan mao nang bisag kada adlaw utan digi ko mapulan. Pero ingon ang mga doktor i-balance diet man kuno. Mo na nga usay mo kaon pud tag karni para mo sakto pud ang atong pagkaon mabalance pud ba. May man ta ang karni pero dili ra gid ta magpirmi. Kay kita mga pobre lawas man gid ang importante. Mao bitaw kuno lawas bitaw ang puhunan mao nang ayaw gid mo kumpiyansa diha mga silingan. Naram ko na sa tuwa ang pagdisiplina sa atong kaugalingon. Kay ara kag habhab din patakara kag kaon ana agi kay bation. Di man gud mayo kuno ang sobra, dili pud mayo ang kulang. Manang sakto-sakto ra ba? Tinuod bitaw na di man gud mayo ang sobra. Parihar ko na sa gugma og sobra-sobra pud ang imong paghigugma, madaot pud ka. Murag paingon ang pud ni sa love story ron atong tirada. Kaon ra biya natong hisgutan diri ha. Pero ang pagluto kinahanglan mapuning gugma. Kay kinahanglan magluto ka nga naay gugma aron lami ang imong timplada. Bitaw ni katawa na pud sila nananaw na ko nga mga single mom, pel pag itong mga byuda. Ato ako medyara ni hawa biya tanang daot sa inyo ha. Kay nga to nagbuhat at tag video para pakatawa aron malingaw pud ta. Laay biya kay sige ra kaglantaw sa imong cellphone niya nagbudlat ra imong mata wala kay kulo katawa. Katawa pud mo diha panalagsa kay niingon bitaw to si Dolphy nga laughter is the best medicine. Tinuod bitaw na basta mo katawa ka maulian biya imong mga problema. Tawanan mo inyong problema. Sa Freddy Aguilar mo po nagkantaan ng kantaha. Ang ubang tao diyan nagtuo nga wala gyud ko'y problema pero dako kay ko'y problema. Pero di lang na ko'y kasulti sa inyo ha. Kay basig mo anhin niya mo sa amo aw niya ikaw na noon ako maasawa. Bitaw joke ra. Ay gid yung seryosohan na akong ipang istorya. Kining ako puro ra gini komedya. Tungod sa akong kasiaw daghan na kay kog higala. Na dali na mo diri mga na ta. Then pasalamat din ta sa matong mga solid supporters ha. Sa atong supporters sa Facebook, mga solid supporters daghan kay salamat ninyo kanang o makadalikit mo sa YouTube, makatanaw mo sa YouTube, palihog lang po kog subscribe sa atong channel kan sugot impas ang bahaw. Naghaning salamat ninyo kay dili tungod ninyo wala po ko diri ron, dili po ta malingaw ato alingaw-lingaw ra den mga unta.